At ko sa paon of the all planning seat Tagaan ta kaglaban nga halos tibuok nimong kinabuhi di nimo malimtan. Ikaw kuno ang taga-bukid. Ngat ni kontrad taga-syudad. Parihap plus hindi kinaunsa. Natag na mo anto. Nila. I-chat ko sa GC nga game. Ana ni siya. Ay, yawa ra. Altang kayata. Sarex. Bro, niyan ni ko dre para ipakita akong talento. Di kay himuon pa ko nimbong gago busa bro maginahinay na kagtago kay kung ako imong laton nga masuko. Ipakaunti kag kinumo. Tintiro nako, partida. Ang binyo sa impierno niya, ni daog pa ko. Unsa na nang kahaka nga mura ra man kakunggoy. Say gusto nimo? Say gusto nimo? Saging oh. Kaya dapat magbigay karangalan ka pag ako ang kaharap mo. At bagong Budong. Abi na akong tagaan ko nimo battle nga intense para mapakita kud nako ang akong best. Kadtong dula nga hinurutag storages or ginautay pud og specs or ginubaay limitless pero malas mo. dala na ra ba ko daan ano to mantika oy. Nagdala na ra ba ko daan ako nang gamito nga sayang gay tag gis. Nagdala na ra ba ko daan diri og mantika. Wa ko'y pirituhon pero na ako'y lubuton. Uga ka sumawi. Gabi man Rapan. Ing ana kumubars. Hulo ka sa bracket. Paglirikala ng isgutan. Lupig pa'y terror nga maestra. Ing ana ko ka brutal sa bagsakan. Una-una sa pagduwa-duwa og mga letra. Batang mas nagutom nung ipili kung sa ihaon. Halakaunon. Mata sa gab... Delikado ang baso kaso ako ananing gibuak. Og dili na ni mabalik bisag gamitag papilit murag imbong magpapara nga nagbuwag. Gira kog chok, sigira kog galat pero diri sa pangantukan di ko magkalat. Kay ikaw usa ka burikat. Time. Ay, barangay. Round 3, barangay. Amo pa naman ka. Kana sa akong edad mga amigo. Alawa balo. Kanong sa ako ka nakigbangi. Di ka matawag na hasi kay wa pa ko nakita nimong agi ay pagpiniling. Ang katawa nga sakit inyong madunggan o paliw ko sa mga dunggan sa nga ba. Kaya ibuos gid nga tawa karon sa akong pagsulay. Nagadto na ka mo sa among kasing pagbuhay. Walang o delikado, mangandoy tagdapoy ko naman tagwalay grado. Kasakit o kahuwag, kanatanan na kung giatos. Matan sab nato, board member dong RGPP to. Board puno. Gikan sa Valencia kay ibigin. Walay balibaray dawata na ang imong bagay. Bawal ang muwasi o wala nang iba. Lagi layo mamangguning akong subidahod. Wako'y pakisa tong kasot kay sa karon nga panahon. Dagan na kayong suya, abi nila og sayon. Katong Mga major sponsor na to, Kalinaw Local Brand, Kogi Gama, Spinwise Clothing, Gobernador ni Roque, Board Member Dok RGPP to, Kagawad Alan Naparan, Attorney Willan Galag, Isoy Art, Katarata Pamilya Emilia Buho, K Omega Sigma, SLTG Bukidnon, shoutout si Reyno Ramirez, o sa tanan-tanan yung mga sporta BBNX Records, Pitik ni Bulldog, subscribe ninyo. O sa Tira Punto, subscribe ninyo. And follow ninyo. Next event na to, parang June sa quarterfinals. And thank you sa tanan.